Hi mga followers and listeners sa Yusinyo na Freedom Board. Welcome back again sa tuang channel. O karon another confession na sad ang ato ang basahon. Siyempre kauban na ang inyong bay-gamay. O ang title sa tuang confession nga basahon karon, Memories of the Underground 2017. Hi UCFB, ako day si Alicia, girl og 21 years old. Dili ko taga UC. Labaw na nga dili ko taga Cebu. Pero daghan ko kaliwat diha. Bitaw, taga Mindanao ko, 4th year college. Gusto lang ko mo share sa akong life story ug hinaot makuan po ni og leksyon sa mga naminaw karon. Akong sudani akong istorya sa dihang bata pa ko. Actually, kamagawangan ko sa 7 ka magsuon. Nakayupat ka manghod nga lalaki ug 2 pod ka babae. Nasad ko'y half brother ang magwang nako ug na siya sa Cebu karon. Kanang gitawag bitaw nila nga Do Re Mi, ing ana jud mi kay sunod-sunod mi. Tagwan niya ang gap namo halos. Way back 2003, didto mi nagpuyo somewhere in Zamboanga del Sur. 6 years old ko o grade 1 ko ato nga time og akong manghod daycare pa. Kabalo mo nung kinabuhi og taga-probinsya. Tawon, lisod kayo mi. Akong papa kay chainsaw operator. Usahay tablahon pa jud anang customers. Pangayoon lang ang kahago. Walang man gaw na huna nga daghan kayong anak nga buhionon akong papa. Unya maora jud intawon to among panginabuhian. Maora jud to among gikwaan sa tanan namong inadlaw-adlaw nga gastoon. Usahay kung ting trabaho sa basakan like mangibot og similya, motabang tawon ko pangibot. Bisan naay alimatok, wala jud ko nahadlok. Bisan mag-ulan, dili ko muhawa sa basakan. May na lang, makakwarta ko. Tuod man, dihay ka isa nga nakakwarta ko. 14 pesos radyod tawon akong nabot. Kung wala ko masayop, tag 25 centavos di ay kadabog ko sa similya nga naibot. Dako nakaayo nako nga kalipay. Natagan pa nako og pangisnak akong manghod nga daycare og akong manghod nga naa sa balay. Usahay kay mangahag ko or manghag daw sa basakan. Bisan tuod bata pa kay ko ato, na ako'y jutayng pahunahuna sa kalisod. Gani, mo eskwela mi nga walay kwarta-kwarta. Bisan piso wala jud. Og ting recess na, naara mi sulod sa classroom. Nagbasa-basa kay aron dili mi maibog sa uban nga nangaon. Magbalon rami og paniudto. Sudanan og sinugba nga bulad nga tuloy. Wala jud may complain or unsa. Kontento rami sa mong sitwasyon ato basta makakaon raming tanan og sakto kada adlaw. Nighttime gani ato nga nakapangawat mi sa kumanghod og unod sa gabi sa garden nga biniyaan sa mong silingan. Lipay pa kay mi ato kay makakaon mi og gabi. Pero bisan pa man sa kalisod namo, nagtinarong gihapon mi sa pag-eskwela namo kay sa mong unahon na ato. Malipay among papa nga makita og 100 sa mong papel. Mawala daw ayahan kakapoy sa trabaho. Ganahan kami anang ma-proud kayo among ginikanan namo. Hangtod nag-end ang school year, tuod man, naka-5th ko sa klase. Tungod sa walay klaro nga sistema o favoritism sa klase sa akong gieskwilahan, pagka-grade 2 na ako, gipa-transfer mi somewhere in Misamis Occidental. Dito nagpuyo ko og akong duha ka igsuon uban sa akong lolo og lola. Wala mong family naara didto sa Zamboanga del Sur kay naaman didto among panginabuhian. Sa tinuod lang, mingaw kaayo mi sa among mga igsuon ug sa among mga ginikanan. Kana bitawng talagsa ra mo maka-communicate kay wala pa kayo cellphone, maki-text or makitawag ra ka sa silingan. Wala pa jud na uso ang only call og text. Paita ligi kayo. I don't know yun sa tunamo pagkaya. Ang ing ato nga setup. Tuod man, wala mi pasagdi sa mga apuhan. Sila mo ni-fill in sa among kahawang nga gibati sa among pagkalayo sa among parents ug mga igsoon. Tungod kay pobre mi, usahay mo absent mi kay manginhas sa hunasan. May na lang na mi pamugas og pangsudan. About sa snack, wala na mi nagmind ana kay anad na mi nga wala jud bisan piso. Usay magbalo na lang mi og saging nga hinog or nilungag para daw dili mi gutomon. Usahay kamuting kahoy. Unya ra ba kay umakit-an mi sa mong maestra nga naami kamuting kahoy, iyang ibansili sa iyang balon.
Lipay pod taon mi kay makakaon mi og humay. Among chinilas, buslot na tungod sa kadugay, nya wala pa yun may sapatos. Among uniform, hinatag tanan. Hasta among mga sanina. As in, wala dyan may bago. Akong lolo di ay coconut pilot o kanang mananggot. Pila ra pod kapunuan sa lubi kay tiguang ni biapod. Before mo silang adlaw, nanami sa bungtod kay mangguna sa among tanom. Muli pod before 7 kay mo eskwela pa. Basta, nakakaton mi og pagka-responsable og independent. Bisan pa man sa kalisod, na consistent mi nga honor students. In fact, dilis pang hinambog, ni graduate mi sa elementary nga valedictorian. Lipay kay mong parents. Nihilak jud ko pag-deliver na ako sa kuang valedictory address. Every closing di ay, muli mong parents kabo naman magsuon na so kami sangko sa langit ang kalipay. Tuod di ay, before ko nakagraduate, kibiyaan na mi sa kong pinangga kaayo nga lolo. Nag-eskwela kog high school sa neighboring baryo rapod, mga 30 to 45 minutes kung mag-hike. Dini nagsugod akong kalbaryo og kasakit. Nag-eskwela na akong other manghod sa elementary where nag-eskwela ko. Akong mama, naana kauban namo. Pero kung papa, tuag yapon sa layo kay naa pa jud didto iyahang pangabuhian. Magpadala ra siya namo. Niabot ang panahon nga nausab siya. As in murag nawala o ginayhinay iyahang pagkaamahan namo. Bisan pa man, amo siyang gisabot kay basi na siya'y problema. In fact, akong mama na tingalan niya. Sige na siya gihilak. Dili na kayo magpadala, magreklamo na ang mga customer kay dili na daw mahuman ang trabaho. Kay sige na lang og inom og lakaw-lakaw. Dayon, nabot ang time nga graduating nako. Second year or third year na akong duha ka manghod. Daghan kog achievements sa akong pag-estudyante, like daghan kog competition nga napilan. And one of them is ako ang nakadaog sa division contest ug ako ang nahimong representative sa Misamis Occidental for regional battle. Nahimo akong president sa student council ug uban pa. Bisan sa kalisod namo, napadyoy mga tawong nitabang namo like sa mga teacher nga every opening sa klase, hatagan mi niya og school supplies. Ug until now, gibuhat pa niya sa akong mga manghod. Pero ang dark side, kay ni grabe ang kahimtang sa akong papa. Mura na siya og nawala sa nahuna. Guys, maka-imagine mo ang feeling nga inyong papa singgit-singgitan na lang og buang sa mga tao. Kanang makita ka nga gukudyukuro ni mong papa o kantsawan sa mga tao kay lagi, wala na sa unahuna. Sa mga tao nga iyang natabangan sa dihang maayo pa siya o pangunahuna. Sakit kayo. Sobra. Akong papa di ay nagka-blood clot daw sa ulo tungod sa gi-force iyang kusog sa bugat nga trabaho. Sige pa siya gapas mo. Ana mong silingan kay niguli niya sa among balay. Kapoy na siya sa panggabas. Wala na siya makaon. Mukaon na siya og junk foods dahil matulog. Isa pod sa nakaingon nga ang sige niyag inom og alcoholic drinks kay para daw makatulog siya dayon kay mingawon kay siya sa iyang mga anak. Nadisgrasya pod siya sa motor while nag-drive og samdan niyang ulo. Basin isa pod sa factor nganong naingatos siya. Again, I graduated valedictorian sa high school. Ug sa akong paghatag sa akong valedictory address, wala jud kapugni nga perting hilak nako. Impromptu na akong mga nabungat o ang mga nanambong sa graduation hilak na sad. Hasta mga teachers nga nakabalo sa akong story. In fact, ang among principal o ang kapitan nga pure lalaki, wala dyan na exempted sa nilakay. Dito na ko gisulti ang kalisod nga nagianak ko o namo samtang nag-eskwela ko. Nga nasuya ko sa akong classmate kay while nagpaso sila, ang mama o papa ilang escort. Akong gisay-say dito, nga nalipay ko nga nakagraduate ko taliwala sa kalisod nga giantos namo. Pero naguol kaayo ko kay wala diha ang akong papa nga mo'y akong usa sa mga inspiration. Kung asa siya, tuwa naglakaw-lakaw nga wala jud tawon sa pamuot. Nipahuway ko 1 year, though full scholar unta ko sa usa ka college dol sa Moa, kay nagkasakit ko. Na-admit ko kay nagka-pneumonia ko pero pagka-recover na ko, nisulod ko giyaya sa syudad dol sa Moa. Para makatabang pud ko kay akong mama na lang biya tawon ang nanginabuhi para namo. Imagine, 7 me, halos nag-eskwela tanan. Plus akong lola, 8 me, nga dependent sa akong mama.
Dayon ni graduate akong manghod next nako. Og ni take me og scholarship. Inutang pa jud ang kwarta nga gipaplete namo sa mong mama para lang maka-take me kay layo pa manggod ang lugar nga venue sa exam. Ulan pa kaayo og dili mi familiar sa lugar pero ni pursue jud mi og naningkamot og answer sa questionnaire nga bisang katapusang minuto sa exam gidaginot pa jud namo. Cagayan de Oro City DI ang venue guys. 8 hours sa bus kalayo sa moa. 2 months og naa na result. We both passed the exam. Grabe ka happy guys. Imagine, full scholar ka. Free tuition, miscellaneous, other fees, plus monthly allowance o book allowance. Hayahay na kaayong pamati guys no. O makadawat may allowance, padalhan dayon namo among mama. May na lang na ipamalit og notebook or tsinelas sa akong mga manghod. Nag-budget pun mig ayo while nag-eskwela para dili na mi mangayo sa mong mama. The next year, ni-take po og same scholarship akong ikaduha nga manghod ug luckily, pasar gihapon. Perting lipaya kayo namo kay feeling namo murag secured na jud among future. Og pohon makahuman ming tulo, makatabang nami sa mong mama og mapa-eskwela po namo among upat ka manghod. Pero, wala ray 1 week gikan sa pagpasar sa kung usa ka igsuon, namatay pod among pinanggang amahan. Grabing hugno ming tanan. Imbis nagplano mi nga magtinod mig eskwela para og mahuman mi, patambalan na mo siya para maulian na siya. Gibiyaan na noon mi niya. Naluoy kay ko sa akong mga manghod, gagmay pa intawon kaayo. Wala pa nabuhong sa pagpangga sa usa ka amahan. Lugmok kayo mi ato. Wala mi kipanagang sa panahon. Kanang feeling nga sila nakadawat na, pero ikaw hoping pa kaayo nga unta damgor to tanan. Nga unta inigmata nimo, napaday siya. Nga na jud akong feeling ato. Mao to naningkamot mi nga maka-move on mi sa panghitabo ug makapadayon sa mong kinabuhi para sa future. Naginihinay mi og bangon. Akong mama, padayon siyang pagpaningkamot para namo. Siya mo'y nahimo na mong mama o papa. First year na mi sa kong manghod, nagsugod na mighimo sa mga thesis o humanad ay tuod mig OJT sa usa ka standard institution sa field related sa mga kurso o hopefully makagraduate mi karong March pohon bisag nagkautang-utang. Ang isa ka igsoon na mo kay 3rd year college na pod. Ang uban nga manghod nako nasa grade 10, 9, 6 o 5. To my mother, I know dili sayo na tong nagyan. Ug labaw ng dili sayo ng imong kasakit sa dihang nagsugod ug kausab si Papa. Dili lalim nga ikaw ang nahimong haligi at ilaw ng tahanan. Pero dako kay mi og pasalamat nimo nga wala ka ni give up. Wala ka ni surrender ug ni fight ka para namo nga imong mga anak. Salamat sa imong unending love ug pagsuporta namo. Words are not enough to describe how grateful we are to have you as our mother. You truly a superwoman. We'll do our best to play our part of the battle para musaksid ta. We will achieve it together, hand in hand, back to back, and heart to heart. We love you so much. To my father, kung asa mga karon, hinaot nga nakabalo ka kung unsa kanamo kapangga. Bisan pa man nga jutay ra kaayo ang gihatag nga panahon sa tuwa nga magkauban ta. Daw kayo mong pasalamat nga ikaw ang nahimong amahan namo. Ikaw ang best father namo. Superman namo. Salamat sa imong pagsakripisyo para sa mga future. Kabalumi nga sa dihang naglagyo ta, nalayo ka sa imong mga anak. Lisod na kayo to nimo pero gikaya nimo tanan. Imong lawas na noon ang namiligro. Pasaylo ami nga wala mi si imong kiliran sa una nga nanginahanglan ka namo. Wala pa jud mi kasabot sa una. Pero daghan pa kaayo kog memories nimo. Luoy lang ako mga manghod kay wala kayo sila'y memories nimo sa dihang piskay pa ka. Wala sila ka-experience kung unsa ka as father. I swear, you're the best. Kung napalanjoy pa maagi nga mabalik ka, gibuhat noon tanako. Pero saon, memories na lang ko taman. I love you so much. We love you so much. We miss you na kayo. To my lola, Nay, salamat kayo kay sukad pa sa una na aka para mo suporta namo. Salamat kayo nimo og ni tatay nga gipadako mi ninyo og tarong og gi-extend ninyo inyong hands namo.
Salamat kayo. Stay strong always ha. I love you. Sa akong mga igsuon, dili sayo na to mga nagian o kabalo mo tananana. Muna nga as much as possible atong ibangon atong kaugalingon. Kabalota nga wala ta nang yanduyog dako. Ang atoa nga makapuyo tag malinawon ug makatabang ta sa nanginahanglan. Always be humble, kind, and generous. Always be obedient. Always pray for guidance and strength. Bisan ay tentasyon sa palibot pero let's make it to the finishing line ha. Though dili pata perfect, but at least we are strong and persevering. Kaya nato ni mga challenges together. I love you all, bisan sa lawayon mo o sa lawayon pud ko. To my special someone, thank you for always encouraging me. Hinaot nga bisan magkalagyo na tahapit, successful mo sa inyong dalan nga subayan. Salamat kayo ninyo. Especially sa akong board mates. If ever makabalo mo nga ako ni, always na akong giingon ninyo nga love kayo mo na ako. Salamat kayo ninyo. Soon, atong 4 years nga nagkaoban ta through hardships will all be memories. Pero let's make those memories worth remembering. I love you all. You're my second family. Sa mga listeners, hinaot maka-inspire ko ninyo sa akong pag-share sa akong life story diri. I know taas-taas din siya o dili siya typical nga love story nga kasagaran gusto ninyong mabasa. Pero hinaot nga somehow deep inside you, ma-encourage mo to fight and win. Lalahi man tag story. Lalahi tag degree or category pero just believe that your life story is the most beautiful story to tell. And you are the lead actor or actress of your story. Just keep going. To our Heavenly Father, thank you for guiding us throughout our life. I know that daghan pang moabot nga kalisod ug pagsulay, but I'm assured nga dili minimo pasagdan. Salamat kayo sa blessings showered upon us and sa strength nga gihatag namo. Our family is our greatest treasure. Let's love our parents for they are capable of putting themselves to risk for us. Nagmamahal at patuloy na lumalaban. Aleishi.